kunta apan itog yantang tanan sa atong Dios nga Amahan nga nahigog ba sa walay katapusan. Kontento lang ang gikinahanglan sa pagsunod sa atong Amahan. Ang kaluwasan di andam alang sa tanan na mga balaan. Ang kalangitan giandam alang sa tanan, lunlun bulawan ang kadalanan, o pagpuyo kita dito uban sa Ginoo. Hintid nga kalipay maangkon mo, kontento lang ang gikinahanglan sa pagsunod sa atong Amahan. Ang kaluwasan di andam alang sa tanan nga mga balaan. Kontento lang ang gikinahanglan sa pagsunod sa atong Amahan. Ang kaluwasan di andam alang sa tanan nga mga balaan. Ang kabalaka sa ugma mo ba ang grasya niya? Kini ang basihan sa atong kaluwasan. Dito sa langit may kalipay nga hingpit, hangtod sa kahangturan kalinaw ay katapusan. Andam ka ba, andam ba ako sa pag-atubang ni Kristo? Muanhi siya sa paghukom. Ang gautan pagsilutan sa ilang binuhatan, ang matarong may kinabuhing dayon. Ayaw kabalaka sa pagsunod kaniya, siya mo tabang sa tanang kalisdanan. Ang matag usa may pagduha-duha tungod sa kasalanan nga ilang nabatunan. Andam ka ba, andam ba ako sa pag-atubang ni Kristo? Muanhi siya sa paghukom. Ang dautan pagsilutan sa ilang binuhatan, ang matarong may kinabuhing dayon. Andam ka ba, andam ba ako sa pag-atubang ni Kristo?
siya sa paghukom. Ang dautan pagsilutan, sa ilang binuhatan ang matarong may kinabuhi. Okay, good morning no sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga naminaw karon. Kutob sa naabot sa labyog sa atong broadcast kabuntanan mahigala kinisingkasing namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Paniamong itunol ang mga mainiton nga mga pagpangumusta sa tanan natong mga listener, mga viewers diha sa Negros Island, sa Negros Oriental o sa Negros Occidental. Kamong tanan diya mga higala amo nga gina-welcome ninin sayos kabuntagon nining tulumanon sa kini ang maayong balita. So welcome ang tanan. Ani amo sang gipasalamatan diha atong maghigalaan nga nagamit og mga sound system no sa inyong mga lugar. So welcome. Salamat po kaayo sa mga sound system nga gipanggamit. O niya, sa atong tanan sad nga mga viewers, sa atong gipasalamatan ang makanunayon ninyo nga pagsunod o pag-share sa ato nga tulumanon ngadto sa atong mga pinalangga nga mga kahigalaan. So, sabliyon na sad namo nga ato gihapong i-share karong buntaga higala ang atong programa para nga daghan ang makapamati sa mga pulong sa atong Ginoo. Okay, atong mga viewers o mga followers diri sa Masbati no maimbuntag sa tanan nga taga Masbati nga nagtan-aw karon through Facebook live. Welcome kamahigala o niya atong tanan nga mga viewers, mga listeners nato sa radio, mga followers nato diri sa Biliran Province. Ato sang gina-welcome diha ang tanan atong mga pinalangga nga makaigsunan og makahigalaan. Nagipasalamatan sa namo diha tanan nga nagamit o mga sound system sa ato nga tulumanon aron lamang sa tuyog tumong nga makadungog sa bang ilang mga silingan. Maingumon sa atong tanan nga mga suki sad nga mga tigpaminaw diha karon sa probinsya sa Leyte. Good morning yung tanan diha sa Ormoc City, daghan tag mga listeners sa atong programa. O niya naglantaw sa atong live, o niya nagamit o mga sound system, so thank you kayo. O niya mga tigpaminaw sa nato des Merida, diya sa Palunpon, Leyte, good morning yung tanan. Ato mga suki nga naminaw diya sa Tabango, Leyte, diya si Isabel Leyte. Niya good morning sa tanang tagamatag o Leyte. Diya sad sa Baybay City, atong pangumustahon si Brother Sanico, good morning niyo Brad. Oban sa imong family. O niya ngadto sad sa mga tigpaminaw sa kanang Leyte. O niya kumusta ang tanan taga San Isidro, Leyte. Diha sa Kalubian Leyte o sa Bilyaba, Leyte. Kamong tanan diha higala, welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya dirita sa ato sa dihang gipasalamatan diha atong mga kaigsunan o kahigalaan nga nagamit o mga sound system no sama nila sa mga Insenso family. Ilan ang patingugon lang sound system panahon sa atong programa. O doon na pa uban diha nga nagamit o mga sound system mga lanog gipasalamatan na mo na higala. O niya dirita sa Islas Camotes, tanan sad nga taga Camotes Island nga nagasunod sa atong programa, ato sad nga gina-welcome nini sa iyo sa kabuntagon. O niya ato sang itunol ang pagpasalamat ngadto kang Brother Tato Sotilo diha sa Lower Kagkagan sa iyang sound system nga i-hook up po nini atong tulumanon o niya iyang ipalanog ngadto siyang masilinganan. O niya diri sadta sa Islas Bantayan, ato sang gipangumusta ang tanang taga Madridijos, Bantayan og tanang taga Santa Fe. Atong gina-welcome di ang tanan mga kahigalaan sa nato nga nagamit di mga sound system. Atong gipasalamatan di la Brother William Tadlas. Iya sa daw nang pakusgan iyang sound.
O niya sila si Brother Cotijo. Bro, may buntag nimo, lipay kay ko nga nagkahibalag tadiha uban sa imong pinalangga, uban sa imong mga anak ug sa imong apo, no? Salamat kay masilingan nimo diha nga naminaw karon. So good morning ug welcome kamong tanan sa ato nga tulumanon. Ani atong pasalamatan sad si Brother Lucernas didto sa Isla sa Lipayran. Kusog po na iyang sound kay trumpa ganang gigamit ni Brother Lucernas. So thank you kayo. Kanya mga tikpaman to diri sa Santa Fe. Atong gipasalamatan yo. Good morning ni Brother Lot de Biliberly. Siguro sa gihapon nagamit siya ga sound system karon. So tanan dia nga taga Santa Fe, welcome sa atong programa. Unya ato sa pagumustahon si Brother Kokong dia nga mabtikon o malasigon sad nga nagahatag pang Bible study o nagamonitor po sa mga kahigalaan at kaigsunan nga always nagasunod o nagpaminaw sa atong programa. Yan atong mga kahigalaan sa dato nga natawag na sa pag-alagad si Ginoo, pinaagi nining atong tulumanon. So among ik-advise, padayon ta higala sa pag-alagad si Ginoo hangtod sa iyang pag-abot. O ni atong mga suki nga naminaw usab diri sa Isla Silantagaan o diya sa Islas Kinatarkan, mga kaislahan diya sa Bibitngel, diya sa Carnasa Island, Malapascua. So kamong tanano mga naas mga kaislahan nga naminaw karon, kinasingkasing mo namo nga gina-welcome sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. Unya amo sang welcome higala ang inyong mga participation sa atong programa. Naamoy mga ikadugang tubag karon sa pangutana nga atong tagdon, ato nang gi-welcome. Ug kung naa sa mga pangutana atong makigalaan, gusto mong mahibaw o unsay mga ipasabot niya, nagikalibgan ba ninyo? So ipadangat na dinhi sa ato nga programa mga higala aron ato ng tagaan o katinawan dinhi sa ato nga tulumanon sa kahanginan. Ay kino, atong mga suki nga naminaw sa dinhi sa mainland Cebu, kutob sa naabot sa atong labyog sa broadcast karon, labi na sa mga kabukiran diya sa mga lagyong lugar, Samas Balanban, dias Tuburan, dias Tabuilan, mga kabukirang barangays, lanog ni atong programa, tungod kay naa namang daghan nga mga atong na kuha nga mga feedback nga nasa mga kabukiran, lanog atong tulumanon. So mayong buntag sa atong tanang tigpamno dias magsaysay Balanban, labi na dias mga Latayada family nga sa dugay lang paminaw, mga born again nya sila nahimo ng SDA, membro diha sa Balanban SD Church. Ani atong mga suki naminaw diya sa Taboylan sab karon. Good morning sa tanang taga Taboylan nga nagsunod o naminaw. Good morning sa tanang taga Olibo, Dalid, diya sa Kalumbangan. Ani bisan pa man diri sa Gimpilakan, mga churches nato da higala. So atong gi-welcome sa atong programa na sayod mi nga naa mo karon, nagapaminaw sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, naamoy mga importanteng mamises sama sa mga birthday greetings or mga naiinyong i-congrats mga higala, labi na sa daghan nakapasar sa mga board exams o uban pa diha nga inyong mga importanteng ipadangat dinhi para sa inyong nahalas kinabuhi. So ipadangat dinhi aron ato ng basahon mga higala. O ni atong mga suki nga ato din pangumustahon si Brother Maning Masbang diha sa Kalambua. Good morning ni Brother Maning. Ano pangumusta sad mi diha sa imong sakop sa imong pamilya o mga silingan. Ato sa ni Brother Pipi or Sabya, bro. Good morning nimo diha sa Sabah. Atong gi-welcome no si Brother Pipi sa atong programa. Ano mga suki natong naminaw sab didto sa Carmen, diha sa Katmon, diha sa Panalipan. Atong pagumustahon sila si Brother Mario de Alquizar. Tanan diha naminaw kaninyo karon. Welcome mga kabukirang barangay sa Katmon. Di naglanog-lanog ni atong programa. Gina-welcome kamong tanan mga kahigalaan.
mga kabukirang barangay po diya sa Sugod, no? Atong gi-welcome ang tanan kaninyo, bisan pa man diri sa Bourbon, des poblasyon, good morning sa tanan Tagalaaw, o atong mga kaigsunan diya sa Bundo, o mga bag-ong kaigsunan diha, ang uban diya mga radio listener, nakaalagad si Ginoo, so atong gina-welcome ang tanan. Mga tigpaminaw sa nato diri sa San Jose, Bourbon, atong pasalamatan dahil sa Brad Rodrigo Villamor sa iyang trompa sa gamit. So thank you Brother Rodrigo, uban sa imong pinalanggang asawa, imong makabataan o mga kasilinganan karon nga naminaw nining sayo sa kabuntagon. Good morning lang Brother Amay Pitugo. O niya nga to sad nila ni Brother Rolando Villamor. O niya naapo di ay nagtingog karon diha sa Bundo o kay ang sound system ni Brother Amay Pitugo to aron naglanog-lanog ito maras mga Morillo siguro family. So thank you kaayo o niya may buntag sa tanang naminaw diha sa Bundo. Ani ato mga suki nga naminaw usab diri sa Kamanggahan. Welcome sa tanang taga Kamanggahan Kaguyong. Atong gi-welcome diyan tanan. O niya mga suki nato nga naminaw diri sab sa Tabugon, atong tanan dihang mga pinalangga nga makaigsuonan. Good morning lang Brother John Lobitania, uban siyang pinalangga karon. O niya nga tusad la ni Sister Remedios Montiliano, yang family. Sister Delma, uban siyang pinangga nga bana, o yang Tibok family. Ato gina-welcome. Ato nga, si Elder po diya nga mabtikon, madasigon diya sa Tabugon. Nakalimot lang ko si mong ngalan, brother. So may buntag no sa tanang taga Tabugon nga naminaw. Ngadto sad nila ni Brother Joel Tirana uban ni Ma'am Rotsene, iyang tiwok panimalay nga naminaw karon diha. Tanan nga taga Tabugon bisan pa man diri sa Managasi, ato nga gina-welcome diha ang tanang taga Managasi Tabugon. Labi na diha sa mga Elarcosa family, ngadto sa mga Rumagos, mga Nano family, mga Saladaga family, o niya ngadto sad sa mga pamilya sa mga Soliano. Atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Ani atong mga suki nga naminaw usab diri sa dinis Kaguyong diya sa Ilihan, og bisan pa man diri sa Kandangas, og diri sa barangay sa Kadwawan. Diya sa Mahihay atong pasalamatan si Brother Bean sa iyang sound system diya, trompang naglanog-lanog. O niya mga silingan ng naminaw nga tos mga Barili family. O uban pa nato diyang mga kaigsunan nga madasigod o babtikon. O niya sa ato mga tigpaminawan sa diya sa Aiden, may buntag sa tanang taga Aiden, mga moms, mga sirs diya karon. O niya nga to sa ni Brother Rosasinia diya may buntag niyang tanan, no? Welcome kamo sa atong programa. O niya nga to sa mga Alicos family, good morning. Niya welcome sa mga pamilyas mga Agwa. O niya diri sa Kadwawan mga higala diri sa sentro ngadto sa mga Arugante family, good morning. Lang Brother Alvin Risoor ug iyang family, ngadto sa mga Bragat family diya, Mr. Bernie mayang buntag. O niya ngadto sad sa mga pamilyas mga Coraldi, mga Dimapi family, welcome sa atong tulumanon. O niya ngadto sad sa mga Paraiso family. Ato sang kipasalamatan si Sister Marites Paraiso sa iyang pag-operate sa sound system diya sa Seventh-day Adventist Church sa Kadwawan. O niya ngadto sa mga Puentes family, mayang buntag, mga Busotros. Niya good morning sad sa mga Alconten family. Bisan pa man sa mga Tirana o mga Beronas family diha sa Upper Kadwawan. Tanan diha sa Kadwawan ato nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. O niya diritas barangay sa Libho mga higala. So good morning no sa atong tanang mga kaigsunan diha, lakip sa mga bag-ong nahimong mga kaigsunan tos pagtuo, mga newly baptized members diha sa Libho.
Atong gipangumusta o gipasalamatan si Sister Linda Kamay sa iyang trumpa nga naglanranog. May buntag star, uban siyang family, o sa tanang mga kaigsunan diag mga silinganan nga naminaw sa ato nga programa. Welcome o niya mga tigpaminaw sa nato Dres Mabuli, tanan nato dihang mga kaigsunan o mga bag-ong kaigsunan. Welcome ka mo karong buntaga sa atong programa. Maghinaot mi diri nga magbadasigon ta kanunay sa atong pagtuo o pag-alagad sa Ginoo nga magbalaho tayon ta sa pagkupot sa kamaturan hantod siyang pag-abot. O ni ato mga suki nga naminaw usab diri sa barangay sa Kanagahan, tulo na ka sound system diya kang Brother Bernie, o ni nasad kang Brother Christian, nasad kang Brother Ani Priscilias. So tubag-tubag ng tulo, mag-abot ng tiog tulo, lanog-lanog, dako gyud na coverage nga makuha din dapitas Kanagahan, dagadaghan ang kapamatis polong sa Ginoo. O ni atong mga suki na minaw dris Kinawahan sab, may buntag sa tanan taga Kinawahan. O ni tanan nga taga Busugon, bisan pa man dris Lambusan, ato mga suki din na minaw. Kumusta rin mga Frasco family diha, ngadtos mga Buyuse family, mga pamilya sa mga ngatusan na Brother Christian diya Lumihok, yung family. O niya tanan na lang Dios Lambusan no, atong mga pinalangga nga makaigsunan. Welcome kamo sa atong programa, mga suki na to naminaw diha sa dinhi sa Tambungon. Mayong buntag di ay sa tanan na to makaigsunan diag makaigalaan nga naminaw sa itong programa. Ani atong gipahinumduman ang tanan taga Tambungon nga kun pananglit higala nagkinahanglan ta og mga pisa sa mga motor, atong duulon ang Advent Motor Parts. Sayon ra ng pangitaon tungod kay atbang ra na sa public market sa Tambungon, kilid gyud sa highway. Nagbuntaog na diha ang ngalan nga Advent Motor Parts. Gipanag-iya ka na ni Mr. and Mrs. Florida og Remy Sigarino. Abri na gikan sa adlaw Domingo kutob sa adlaw nga Bernes. O ni ato mga pinangga tigpaminaw diya sa Anapog, o ni bisan paman diri sa Bangkasan, diri sa Manyo, welcome ang tanan diya sa Look. O niya diya proper yun sa lungsod sa San Remigio. Kinasingkasing mo na mo higala nga gina-welcome sa atong programa. Mga suki na itong naminaw sab diri sa Argawanon. Kumusta din ang mga Larga family, mga Likigan. Tanan diyang naminaw. O niya dito sa higala sa Daan Bantayan. Atong pangumustahon di ang tanan mga Dihito family di Asmaya, mga Pipito. Good morning sa ni Brother Isaw diya. Aron sa Maya, may buntag dong. O niya ngatos mga Punay family. Welcome sa Waran program. makaari si Brother Isay, Brother Libe kay duhay ilang siriniding karon. Nya kinahanglan magyud siya. Duha ilang di sirinidan wa sa kaari karon. O niya ngatos sa mga Miralies family diya sa Lanao atong ipangumusta. O niya ngatos sa kang Brother Punay diya sab no. Jan Punay diya sa dinhi sa Talisay dan Bantayan atong ipasalamatan siyang sound system. Niya tanan nato dihang mga pads, mga mods, mga brothers and sisters, o niya mga friends nato diha nga nagsunod, naminaw, kinasingkasing mo na mong higala nga gina-welcome karong buntaga sa atong programa. O niya atong tanang mga suki naminaw diha sa Nazaret, diha sa Paypay, diha sa Bakhawan, bisan pa man sa barangay sa Kawit, may buntag ng tanan, niya diya sa Mahawak, na sa tayo makaigsunan diya, makahigalaan, diya sa Antipolo, Medellin, o niya diya sa lungsod sad, good morning nun, lang Brother Edwin Golimas diya, yung family, nga tos Madila Cruz diya family, tanan nga taga daang lungsod, o niya diya proper sa lungsod sa Medellin, atong gipangumusta diya ang tanan. Naapod si Brother John Michael Cinco diya karon, ato po ng ikauban usahay dinhi sa ato nga tulumanon. So good morning diya sa mga Langgido sad family.
O niya ngadto ng Brother Felipe Solira, ng Brother Alex Cañada, mayong buntag. O ngadto sa kang Municipal Councilor Raymond Olivar, mayong buntag. Ato ding pasalamatan si Brother Terbo Pobadura sa iya pod nga sound system nga kanunay nga maglanog-lanog diha sa 108 Midillion. Trompa na gigamit niya o niya mga silingan diya nga naminaw karon sa lanog sa iyang sound system. Ato nga gipangumusta o gipasalamatan sa nato ang inyong pagpaminaw sa atong programa. O niya atong mga tigpaminaw sa diya sa Dayhagon, good morning. O dinhi sa Bugo City Higala, tungod kay ni aman ang radio station sa DYCM FM, expected nga ubay-ubay gyud ang nagmonitor sa atong programa. Niya bisan pa man diya sa binabag karon, kanunay sa nang magmonitor ang mga Olingay family diya, mga Bersero, mga Gabiani family. O niya ngadto sa ni Brother Lino sad, good morning Brother Lino. Og mga suki natong naminaw diya San Antonio, diya sa Anunang Sur og sa Anunang Norte, good morning. Diya sa Barangay Lapas, atong gipangumusta di ang tanan. O niya ngadto sad sa mga Lipopo family diya sa Kabangkalan. O niya belated ay happy anniversary sa iglesia sa Kabangkalan nga gahapon di ay nagsaulog sila sa ilang anibersaryo sa pagkatukod sa ilang church diya sa Kabangkalan. Murag karong adlaw, murag mga ligo siguron sila kay murag na ako'y nabasahan nga murag mga ligo sila. So salamat kaayo sa inyong kadasigon diha sad sa pagtug pag-alagad si Ginoo. Aniya good morning di ano nila ni Brother Isagani Aratsya, ang atong Scout Ranger, retired Scout Ranger nga naa nagpuyo diha sa Kabangkalan. Niyayara ba ng palanugon kanuna iyang sound system kay doon na siya tinguha nga makapamati po diyang masilingan. Ang atos mga Bisabilia family, good morning. Mga Derder family, ano bisan pa mo mga Kimno, mga sisters ni Brother Joseph Dias Baas, tanan kanyo diha nga naminaw, welcome sa atong programa. Ano atos mga tigpaminaw to diha sa Guadalupe, ang atos mga Baldusa family, mga Humawars family, mga Muñez family, ang atos sa pamilya ni Pastor Hill Edo Liberio o iyang tiwok family, maayong buntag. O niya ngadto ni Ma'am Joy diya karon, nila ni Brother Edsel Edisma, nila ni Ma'am Ibing, uban sila mga kabataan. So good morning sa tanan taga Guadalupe nga naminaw. Ato sa mga pinalanggan tigpaminaw des Libertad, des Marangog o des Tagasa, atong mga church members Tagasa, mayong buntag ninyo mga kaigsunan o mga kaigalaan. Kanya tanan na ito mga kaigsunan diri sa Syukon, bisan pa man sa Nailon, sa upper o sa lower na Ilon. Atong gipangumusta ang tanan, labi na din sa upper, no? Ngadto sa pamilya ni Brad Nelson Lipon, pamilya ni Brad Libby Lipon, o pamilya ni Brad Jerry Lipon, o uban pa din natong makaigsuunan. Kinasing-kasing mo na mo nga gina-welcome sa atong programa. Niya tanan na ito mga suki nga naminaw diya sa lower na Ilon. Kumusta din ang mga Ritoya family sa Brother Nap Ritoya. Good morning po ni Brother Johnny Alburo, bro, may buntag mo. Welcome ko sab sa atong programa. O ngadto ni Sister Leoning Damayo, good morning nimo Sister Leoning, uban siya sakop sa iyong family. Ngadto sa mga pamilya sa mga hilig, welcome sa atong programa. Mga Bulambaw family, mga Canales, mga Berdida family, o niya ngadto sa mga pamilya sa mga Mulihon, ato sang gipangumusta di ang tanan. O niya mga tigpaminaw to diya sa Gairan, bisan pa man diri sa ato rin pangumustahon si Brother Cesar Bulambaw. May buntag nimo bro. Hinaot pa ang Dios maghatag ko na kanimog himsog nga panglawas. O niya atong mga suki sad nga naminaw diri sa New Public Market nining siyudad sa Bugo.
o diha sa daang carbon sub ato sang gipahinumduman ang atong tanang mga tigpaminaw dinhi sa norte sa Cebu nga kung aduna tay problema sa atong panan-aw higala, ayaw mo kalimot, pangitaan niyo, duulan ninyo ang Icons Optical Clinic aron masulbad inyong problema sa mata. Aniya, sayon ra ng pangitaon, mangutana lamog diin dapita ang karaang bangko sa Land Bank. Kaya balahin naman sila, pero ang karaang bangko sa Land Bank at bang ana gyud higala, makita nimo ang Icons Optical Clinic. Computerized na ang ilang pag-check sa atong pananaw. Manual po, murag ma-double check ba? Kanya naa sila branch sa San Remigio, nga kilid na po sa highway at bang sa Friends, makita nimo di ang Icons Optical Clinic. Kanya siya, sa pagkakaroon, siya po nagdumala sa optical clinic, siyang mama. Kay pahulay naman to si Doktora Hining, iyang mama. So ang ning puli karog dumala mao si Dr. Konkon Lubitania, ang iyang anak. May nagdumala. So nagtulo na nun ka clinic ang iyang gidumala ni Dr. Konkon. Anya doulan niya higala gikan sa Domingo kutob ra pod sa Bernes. Ayaw mo adtong Sabado kay sirado na. Manang adtuan niyo mintras may mintras abri pa sama karon Domingo maron. Kanya alas 9 na sila mag-open sa buntag o musira nag alas 5:30 sa hapon. Kanya good morning guys mga Pamilara family, ngadto sa mga Makipig family. Good morning sa nila ni Sister Sir Saliho sa diya sa barangay sa Dakit. O niya, tanan na ito mga tigpaminaw, dirisad sa Kayang, Brother Andy Nobal, mga tigpaminaw ito sa Don Pedro, diris po Lambato, kutob na lang sa naminaw karon atong gina-welcome sa atong programa. O pwede mo makatext na mo ni Brother John Mahigala sa mga number nga among gi-announce ninyo. Ang ako din sila number, basig na uban nga wala makakuha nini, 0926-8869-758. Akong sublion, 0926-8869-758. Okay, muna number na to. Maka-text mahigala aron makapadangat mo sa inyong mga messages aron ato nang basahon dinhi sa ato nga tulumanon. Pwede sa mo send sa atong comment section mahigala sa Facebook. Alang sa pagkasulag tanaw, i-search yung Facebook ang DYCM Bugo Adventist. Mura higala niya, i-follow ninyo ko na updated ta sa atong programa niya. At pong i-share kanunay nga to sa mga friend aron daghan ang makabenepisyo mahigala sa pulong sa atong Ginoo. Okay, sa pagpadayon-sunahan, itunol ko kamo kang Brother John Dihito alang sa dugang mga pagpangumusta. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Lewel. Mga higala, welcome din sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon kami dili mapulan sa paghatag mga pagpasalamat kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod ni ini nga programa nato sa kahanginan. Gikalipay namo ang inyong pagpabilin sunod sa dugay ug taas na nga panahon. Exist kini nga programa tungod sa tabang ug kaluoy sa Ginoo. Nya amo mong gipasalamatan sa inyong kanunay pod nga pagpabilin sa pagsunod sa pagpaminaw ni ini nga programa. Kung sa kutob sa giabot o sa tanang mga naminaw karon, welcome and good morning. Anya beside atong pasalamatan ang tanang mga kaigsuonan dinha sa Nazareth. Thank you so much sa mga kaigsuonan sa inyong mainiton nga pagdawat sa inyong ubos nga igsuon kagapong adlaw panahon sa pagsimba, no? Salamat kaayo. Unya kuan di ay kinini ang ato sad nga pasalamatan ang tanang mga kaigsuonan nga kanunay gyud nga nagdasig sa atong kinabuhi niining bulhaton dinhis kahanginan. Well, again, happy
Happy morning. Okay, daghang salamat Brother John. So ato na tahigalas pagtan-aw no sa mga messages nga atong nakita di sa screen. So panahon na higala mag-send og mga messages para atong mabasa dinhi sa ato nga programa. Okay, naamoy mga pangutana, mga importanteng mga mensahe. So ipadala na dinhi kay panahon na nga amo nga basahon ang inyo nga mga messages aron mapadangat ngadto sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Okay, ato na ning sugdan pag basa mga kahigalaan. Okay, niya. Niya ato nakita dinhi si Brother Rufino Moreno. Good morning kapaglaom. Maayong pagpaminaw sa kini ang maayong balita. God bless. Okay, God bless also Brother Rufino. O salamat po sa iyong pagpaminaw sa kini ang maayong balita. Niya po si Roldan Bartolata. Nindot po apelyido no? Roldan Bartolata from Masbate City. Dahil kay sa siyudad Diyos Masbate nagsukad, nagtanaw siya. Salamat kayo Brother Roldan Bartolata. Ingon siya rin maayong buntag mga kapaglaom. Okay, good morning sab. Niya po si ato rin tanaw niya po si Milter Albarico Ogoy. Good morning ninyo. Diha Brad. Okay, good morning also Milter Albarico. Niya po si William Eddy. Good morning Brad from Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte. Layo-layo gini kay Zamboanga del Norte man. So salamat kayo Brother William Eddy sa imong pagpakiguban karong buntaga sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Salamat kayo sa tanang taga Postigo, Zamboanga del Norte. Thank you kayo Brother William. O hinaot pa nga ang Dios magpanalangin nimo uban sa tibok panimalay nyo. Kumusta mo diya sa Zamboanga? Naabay makauban-uban nimo diya nga namati sad sa atong programa sa kini ang maayong balita nya magabi sagunso na ang Jesus War Hope o diya sa bados gabi ang kini ang maayong balita no. So ngalan rin na lahi pero kami rin gihapon nagdumalaan na ang Hanais programa maorosab gihapon. Okay, ato ni Leon makadiyot una ang pikas nga screen ato ning tan-awon dinhi ang atong makigalaan nga nag-like og nag-heart sa ato nga programa. Aritas mga nag-heart, nag-love mga higala. Kaning heart simbolos love mga siya. Nag-love sa atong programa. Ato nakita si Brother Roldan Bartolata, niya po si Brother Rolando G.R. Beldosola, o niya Alcuma Lilibeth, Rois Eileen, William Eddy, niya sad si Remelito Sigarino, Matsbin, Queer Istanyero Mahinay, niya po si Edmi Monticelio, si Jimmy Rama Fermin, niya sad si Roquisa Marabi, niya si Vincent Etorma Vistar, niya sad si Chene Doktora Langido 5, ato pong nakita si Robelin Villaganas Necesario. Mads, mayong buntag ninyo Mads sa belated happy birthday Mads. Belated happy birthday Mads. Congrats sa inyong bagong balay. Maintaw makalingkod ko diha kadali Mads kay wa ko maanad in buying dagko dalaygon kayo ang Dios nga nagpanalangin kaninyo. Anya niya po si Brother Eljon Tonyakaw Nidja. Niya po si Brother John Michael Cinco.
Okay mo ni mga nag-love o ni aritas mga nag-like atong nakita si Sir Elmer Presbyterio Manatad. So may muntan sir, mo sir. good morning nimo diha sir. Uban sa imuhang panimalay. Anya niya sad si Tris Jamin Jaime. Anya si Mede Langido. Ato po nakita si Louis J. Amuroto. Anya si Brother Rufino Moreno. So as of this time, mao ni atong mga nakita karon sa atong programa o manghinaot mahigala nga kanunay mo nga magsunod sa atong tulumanon dinhi sa radyo. Napamoy mga mensahe diya mahimong ikapadangat niyo dinhi kay ato ram nang basahon karong taod-taod mga higala samtang nagapadayon ta sa ato nga tulumanon. Napa kay basahon diya ba John? Okay, di ay ako lang ako anon Brother Libin ay ako lang basahon. Okay. Sige. Sir, mo greet di ay ko og happy birthday sa ako nga manghod nga si Henry Diaz. Og congratulations usab sa akong igagaw nga si Mulan Darby nga nakapasar na gyud in town sa board exam. Salamat sa pagbasa sir. Kanunay ming nagsunod sa inyong program. Okay, daghan Brother John nga nakapasar sa board exams karon ako natanaw. Yes. Mga SDA sab uban mga friends nato mga dili SDA. So alang sa tanang mga nakapasar sa board exams, congratulations ninyong tanan. Nya sa mga makapasar, taas pang panahon kay limited man na sila kung gitagaan lagi nila og chance ang Ginoo nga maoy mo direct sa ilang kinabuhi. This is not the right time kung wa pa sila kapasar. Dunay exact time niya timing si Ginoo para nila. Ana nga ayaw ninyo og ikagool nga wa mo makapasar kay sa sunod nga panahon ang kahigayonan nga gihatag sa Ginoo sa uban inyara pud unya nang ihatag sa inyo. Manang paaboton na nato ang time mga higala. Adi lang ta madiskuryo. Kanulay lang ta mo take anya basi anang panahon mo nang panahon ng ihatag sa Ginoo to ang higayon nga makapasar ta. Okay no? Adto ta sa pagpadayon mga higala sa dili pa ta mo tagad mo basa sa pangutana atong hayoon si Brother John alang sa opening prayer. Brother John. Okay mga higala, magampo kita, mahigugmaon og dalang pananamo nga Dios. Magapanalangin ka niini nga programa ug panalangin ang mga nagapaminaw. Nga unta pinaagi sa ilang paghatag og higayon o panahon o oras sa pagpatalinghog sa imong pulong. Ma-feel nila Ginoo ang imong gugma og sila o Dios magadawat og panalangin material man o espiritual sa ilang mga kinabuhi. Salamat Ginoo imong giyahan ang mga naminaw unya kabigo nimo sila sa pagpangalaga diha kanimo gidapangayo namo kini tungod lang kang Kristo nga among manluluwas. Amen. Okay, mo adto na ta higala sa pagbasa sa pangutana nga atong tagdon karon. Okay, ato ning tan-awon asa to ning pangutanaha. Ang pangutana nga midangat nato diri kundi ni hi ninyo diha sa radio. How important the Bible for you? Why you are always using and reading in answering question? Muna pangutana. English paka version pangutana. Okay, wa man ni siya problema Brother Libby mahitungod niini ang iya lang gyud nga unsa ka importante nato ang Biblia ug ngano nga kanunay magipudtang nagbasa sa Biblia ug kanunay nagapanubag sa mga pangutana. So muna iyang gusto nga pakisayran karon buntaga nga unsa ka importante nato ang Biblia, nganhin nato ang Biblia. Nganong kanunay man ta nagamit niini? Gabasa tan ini unya gigamit nato sa pagpanubag sa pangutana. So unsa magaka-importante? So mo ni atong sinsilihon karon mga higala, muundang ta karong alas 9:20, alas 8:13 pa ba dyon, taas-taas pa ang panahon.
So makasinsilyo gitag-ayo aning iya nga pangutana. So akong ihatag nimo ang panahon niya akong tapuson mahigala. Okay, ni ata mga kaigsunan, adunay daghan nga mga rason, mga rasones o katarunganis kung nganong nahimong importante namo ang Biblia. Ang pulong Biblia, which is taken from the word Biblos, unya kung sa ato pa na kasulatan, ang uban sa English, Holy Bible. Balikon nako, adunay daghan nga mga rasones ug mga katarunganes ngano nga nahimong importante namo ang Biblia. Naay daghan. Karon, nganong kanunay ming nagagamit og nagbasa sa Biblia? Mao man another pangutana. O ngano nga kanunay mi nga nanubag ani sa mga pangutana. Tungod kay mao magud na ang format sa atong program. Kini nga programa gidisenyo ni dinhis kahanginan nga ang ato dinhi manubag ta aron dili mahimong bias pinasikad gyud ni sa Biblia. Kana bang dili ba lang kay mga minaumao o mga inantigo-antigo lang nga mga pagpanulti, pagpamulong, kundili atong gibasi gyud dinhis bala ang kasulatan. Well, adto ta. Unsa ka importante gyud namo ang Biblia o bala ang kasulatan? Diya usa sa mga pinakarason gyud kun atong tanawon sa ikaduhang Timoteo 3:15 16 o 17. Tandaan ni mo ni brother ha? Ikaduhang Timoteo 3:15 o 16 o 17. Nganong importante namo ang Biblia? Una, nagingon, ug nga sukad sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. So mo ni Biblia, balaang kasulatan. Nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. That's the main reason ngano nga ang Biblia importante kaayo namo kanuman tungod kay kini makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Akong ipaklaro, ang Biblia dili ni makaluwas. Ang Biblia dili ni maoy manduluwas. Kinsa man lang, si Kristo lang. Ang papel o ang Biblia matud pa makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadtos kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Mauna nga nahimog gyud nga importante namo ni ang Biblia kay magtudlo ni ngadtos kaluwasan pinaagi sa atong pagtuo kang Kristo. Mukuha ko ingnon ta lang example. Kung wadto kag Manila sa magsakay ka og barko, may pagkakaiba nganuman kay kung sakyanan gyud sa kananaang mama truck imong sakyan o mga private service o vehicle, bisag wa pa kakaadto dito anang dapita, imo ging matultulan. Una, naay karsada, unya naay mga signage. Pero ari ka na gani sa barko, walay karsada, nagdagan og gabi, pero nganuman nga nakaabot didto sa iyang adtuan. Tungod kay sa barko, mauni ang mga taong importante, kapitan, chief engineer, ug ang timonel. Unya ni ining tulo nga importante gyud kaayo diha sa barko, dunay duha ka butang nga gikinahanglan nga kun niining duha usa niini ang wala, dili na i-clearing, dili na i-cleared sa Coast Guard kay delikado man. Unsa man ni siya? Kining mapa ug ang kumpas. Unsa may function sa mapa? Ang mapa nagtudlo na kung asa kang dapita moagi. Kay nganuman naamay mga bahura. Unsa may bahura? Magbaw, masangad ang barko. Naamay mga isla, naay mga parula.
Mauna nga ang function sa mapa. Ang kumpas unsa man ni nagtudlo og nagpahibalo nimo kung asa ka na nahimutang dapita. North, east ug west and south. North, east, west and south. Mauna ang function sa mapa. Sa kumpas. Kung kini siya wala diha sa nagbiyahe, di gyud makaabot siyang adtuan, masaag man dili kaabot siyang adtuan, pero ngano nga bisan sa kagabhion walay karsada ang dagat pero ang barko nakaabot sa dapit nga imong adtuan tungod na sa mapa ug kumpas. Himuang nga kining Biblia kung kaluwasan gyud ang imong gusto gikinahanglan, himuang nga ang Biblia mo'y mapa ug kumpas sa imong kinabuhi aron maangkon nimo ang kaluwasan. Akong balikan, 2 Timoteo 3:15, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadtos kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Usa na sa mga rasones o katarunganes ngano nga importante kaayo namo ang Biblia. Karon sa 16 kung imong basahon sumala sa 2 Timoteo 3:16 nagingon ang tibuok nga kasulatan. Nawa ha? Tibuok kasulatan. Ang Biblia nabahin is duha ka bahin. Kining gitawag Old Testament ug New Testament. Unya, kining Biblia nga dunay nagkalain-lain nga paghuna-huna sa uban nga ang Old Testament ang daang tugon wa na karon kay panahon pa ng Moises ni atas bag-ong tugon kay panahon ni Kristo. And that's a big lie. Nganuman mga kaigsuonan tungod kay ang gihisgutan tibuok na kasulatan kay kung ari ka lang sa bag-o wa na ilabot ang daan aw dili sa na siya gyud matibuok na pikas. Unya di po na matawag og Bible. Monobol na siya kay ang gitawag Bible duha na nag-compose na siya sa bag-o og daang tugon. Niya kung balikan ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Dunay mga tao nga naghuna-huna sila nga dili angay tuuhan ang Biblia kay kini siya sinulat lamang og tao. Apan sa atong gihisgutan nga bersikulo nagingon ang tibuok kasulatan gituga sa Dios. Kinsay nagtuga? Ang Dios, dili ang pastor, dili ang ministro, dili ang leader sa simbahan, kundi ang Dios. Unsay tumong padayon na to bas hisgot nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Mauna nga nahimog yung importante namo ang kasulatan kay gituga kini sa Dios alang sa pagpanudlo. Kay gusto sa Dios nga kitang tao tudloan ug nindot na nga ang gitudlo nga atong gisunod ang pagtudlo sa Dios dili ang pagtudlo sa tao. Busa gusto ming matudloan sa Dios mao na hinungdan nga naimportante gid namo ni ang kasulatan, ang Biblia. May kapuslanan ang pagpanudlo. Gusto ginutudloan ta sunod sa pagpamadlong. Sa atong kinabuhi bisan giilatag maayong tao, tarong nga tao, pero gikinahanglan gyud nga kita tudluan sa Dios, kinahanglan mabadlong pud ta kay naa may insakto sa tao pero sayop diha sa Dios. Sa kanunay ang Dios insakto pero dili sa tanang panahon ang tao insakto. Busa gituga sa Dios ang kasulatan aron ang tao matudloan ug aron ang tao mabadlong. Alang sa pagpamadlong. Morning importante gyud namo ang Biblia kay gusto ming tudloan ug gusto sad ming badlongon sa Ginoo sa mga sayop namo nga mga pagkinabuhi. Ipangatlo, alang sa pagpanulid. May mga panahon nga ang atong mga panghuna-huna ug mga desisyon sa kasing-kasing baliko og sayop dias tubangas Ginoo ang pagkabaliko niya na matulid na pinaagi sa gitudlo sa Dios di bala ang kasulatan. Ikaapat, ingon dinhi og alang sa pagmatuto sa pagkamatarong.
Mao'y hinungdan nga ang Biblia, ang kasulatan, nahimong importante gyud alang namo kay gusto ming mamatuto diha sa pagkamatarong pinaagi dinis bala ang kasulatan nga gitudlo sa Dios. Sunod sa 17 bersikulo 17 nigon, aron ang tao sa Dios. Tandaan ninyo na ha, naghisgot nig tao sa Dios kay may tao baya pod ang yawa. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. So dinhis bala ang kasulatan masangkapan, mamahingpit ang tao sa mga maayong mga buluhaton. Mauna nga kini siya ang kasulatan na himong importante alang namo. Busa mao ni ang katarungan ni rason ngano ang Biblia ang kasulatan importante namo. Sunod, sumala sa Juan 5:39, mismo si Kristo ang namulong. Nag-ingon si Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Remember, ang pinag-usapan din Biblia na Kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay naghuna-huna man kamo nga pinaagin niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Tandaan ninyo kana, ha? Nga ang ingon ni Kristo, kamo nagsusis kasulatan, kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo og kinabuhing dayon. Unsa man ni kinabuhing dayon? Kanang gitawag everlasting life. Kinabuhi nga wa nagyoy kamatayon. Ang kinabuhi nga atong gikinabuhi karon, dili ta masayod kun asa og kanus-ara ni kutob. Bugtong nasayod ang Dios lamang. Apan hinumdumi nga luyo ni ining kinabuhia, dunay kinabuhi nga walay katapusan, nga gitaganas Ginoo. Kamo nagasusis kasulatan kay nagunahuna mo nga pinaagin ni ini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Makaplagan nato ang kinabuhing walay katapusan, pinasika dinis kasulatan. Kinsa maning kinabuhi nga dayon, ha? Nag-ingon si Kristo, Juan 14:6, I am the way, the truth, and the life. Kinsa ning kinabuhing walay katapusan? Si Kristo. Maunang gisgutan sa Juan 3:16, nag-ingon, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, and whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Diha lamang kang Kristo ang tao makaangkon sa kinabuhing walay katapusan, ug ang makagiya, makatudlo ni ana kung unsaon nimo pagkinabuhi karon, kini ang balaang kasulatan. Unya nag-ingon pa si Kristo, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Busa ang Biblia, ang kasulatan, naghatag og mga detalye, naghatag mga pagpamatuod mahitungod kang Kristo. Busa dapat nimo nga ilhon og susihon ang kasulatan aron mapaduol ka diha kang Kristo, kay ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Karon, bahin ni ining mga panghuna-huna sa uban nga dili gyud tuhuan ang kasulatan, dili na pwede. Usa sa mga rason nganong dili pwede, di ka katudluan, di ka mabadlong, di ka matulid, ug di pud ka mamatuto sa pagkamatarong. Karon, ug dili nimo na tuhuan kay sinulat lag tao, ug pananglit man na ay imong makaplagan nga sinulat og iro, sinulat og kabaw, sinulat og baka. Unsa ka angayan ka nga nituo ka diha? Nga di man ka motuog sinulat og tao. Karon niya atong susihon ni. Ang Biblia gituga kini sa Dios, dili sa tao. Pero dunay mga taong gigamit sa Dios nga instrumento nga masulat ni. Ikaduhang Pedro 1:21 nag-ingon, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunuan na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Tandaan na to ha, ang mga balaang tao sa Dios minanduan sa Espiritu Santo na tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunuan na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios nga minanduan sa Espiritu Santo. Tandaan ninyo na nga ang Dios siya mo'y nagmugna, pero dunay mga tao nga iyang gigamit
nga kini gimanduan sa Espiritu Santo, mga balaang tao ang nagbando balaang Espiritu Santo, di modo nga kining Biblia gitawag og balaan nga kasulatan. Nakuha na ninyo na. Mao nga sa atong pagbasa sa Biblia, dunay mga ngalan o mga tao nga mabanggit. Jeremias, Isaias, Marcos, Lucas, Juan, Daniel, kay kini nga mga tawhana, mga balaan nga mga tao nga minanduan sa balaang Espiritu Santo nga nagpanulti sila og unya gipanulat ubos pagmando sa Espiritu Santo. Tungod ni ana mga kaigsuonan, ang Isaias 34:16 nagingon, susihan ninyo gikan sa basahon niyo ba og basaha, ug walay usa niini nga makulangan sa iyang kauban. Gitagna ng daan sa daang tugon nga ang dunay mahimong kauban. Busa paglutaw na sa bag-ong tugon munang Bible nahimo ng kauban, duha na sila. Duha na sila. Ug tungod ni ana mga kaigsunan, hangpa ang balaang kasulatan. Ug bahin man naman pod sa gisulti nga nganong kanunay mong nagbasa o gisulti mas Ginoo, basaha sumala sa Isaias 34:16. Ug nagsulti nga ngano nga ang Biblia may inyong gigamit sa pagpanubag sa mga pangutana. Baliko na ko nga hinungdan nga Biblia among gigamit pagpanubag sa mga pangutana aron pagpakita og mga kamatuoran, mga ebidensya, mga ebidensya nga ang among gisulti tinuod dili amo-amo ra. Dili amo-amo ra. Mao nang gisgutan sumala sa Juan 17:17 nagingon, balaan na sila pinagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa ingon ni ini kaimportante ang Biblia ug mao hinungdan nga gigamit namo ni sa pagpanubag sa mga pangutana aron mapaabot ug mapahibalo diha sa inyo kung unsay gitudlo ug unsay plano, unsay kabubuton sa Dios nga ato nga sundon. Og kini siya giila o gitawag og pulong sa Dios. Balaan na sila pinagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Kapag ang tao nagsusi sa pulong sa Dios, naa siya sa kamatuoran, kay ang pulong sa Dios balaan, makapahimo kini niyang balaan. Sunod, pamatian ninyo, Santiago 1:21, nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan o dawatan ninyo sa kaghop. Remember dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwa sa inyong mga kalag. Tandaan ninyo na nga kining mga pulong dinhi naghatag kinig kasiguruhan alang sa kaluwasan sa atong kalag kun ato ni siyang dawaton, atong sundon. Mao bitaw nga nagsulti si Kristo ipawali ang maayong balita, Mateo 24:14. Kay sa tuyo nga maabtantas maayong balita. O unya mga kaigsunan, pagkadungog nato sa pulong sa Dios, mo ning gisgutan sa Harbihanon 3:15. Samtang ginaingon pa karong adlaw, pagkadungog ninyo sa iyahang tingog, ayaw ninyong pagahia ang inyong kasing-kasing, ingon ni adtong pagpangsupil nila bato kanako. Amo ni ang gisgutan sa pagkadungog nato sa pulong sa Dios, dili nato pagpagahion ang ato nga mga kasing-kasing. Busa kamo karong naminaw diha ug nagpatalinghog, ayaw ninyo himuang nga ang pulong inyong gipamatian mulapos lang sa pigas dalunggan. Ngano man maging dili nato pagahion ang atong kasing-kasing. Kamatuoran, balaan ang pulong sa Dios. Si Salmista David nag-isip nga ang pulong sa Dios suga og kahayag sa atong agianan. Salmo 119:105 nag-ingon, ang imong pulong mao ang lamparahan ug kahayag sa akong mga alagianan. Busa mahimong hayag ang imong dalan nga gilaktan pinaagi sa pulong sa Dios. Ug diha sa pulong sa Dios igsuon, mabag-o ug mausab ang imong kinabuhi nga diha sa kausaban ug kabag-uhan nimo aduna kay
mahimo igsuon dako kayong kauswagan diha sa pagkinabuhi nga matarong sa atubangan sa Ginoo. Busa kamong naminaw niini nga programa, makalao mo nga ang among ipaabot kaninyo kanunay mao ang pulong sa Dios, ug kay ang pulong sa Dios balaan, ang pulong sa Dios matarong, ang pulong sa Dios kahayag, ang pulong sa Dios kamatuoran. Kining mga butanga maoy makita ug naa diha sa imong kinabuhi kung imong gisunod ang ug gibasa ang balaan nga kasulatan. Og kining kasulatan mahimo kining kabahin sa tanan nga mga tumuluo o mga nangakabig. Pamatiin ninyo ragod ang buhat 17:11 sa panahon sa pagpangwali sa mga apostoles, nangakabig ang mga tao og unya ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon diha kanila. Mahimo lamang nga mailamo ug masiguro mo ang mga butang nga imong nadungog ug nabati pinaagi sa imong pagsusi, pagtuon sa balaan nga kasulatan matag adlaw. Higala kini nga programa nagadasig kaninyo sa pagtalikod sa kangitngit, pagkinabuhi sa kahayag nga maong pulong sa Dios, ug diha sa pulong sa Dios mausab ug mabag-o ka ug ako kita sa atong mga kinabuhi. Mga kaigsuunan, sapat na ang pulong sa Dios nga inyong nadungog ug nabati dinhi niini nga programa. Busa ang nangutana ato nang natagaan siguro og gatagbawan, pero kung wa pa man gyud matagbaw, mahimong mopaluap ra siya. Uban sa tanang mga naminaw ron, mapasalamaton gayud kami sa inyong pagpaminaw dinhi niini nga programa. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpasabot ni ining mga bahina ni ining nga pangutana. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Salamat sad sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Mahigala kung naamoy mga importanteng pangutana, ayaw mo kalimot sa pagpadangat sa inyong mga pangutana dinhi sa ato nga tulumanon sa radio. Pwede ari mo text sa akong number. Pwede sad ato mo kang Brother John, no? Padangat sa inyong mga pangutana. Pwede sad sa atong comment section sa Facebook. Okay? Ato ni dalikyatan una pagtanaw. Atong nakita dinhi si Brother Jex Sumalinog. So Brother Jex, mayong buntag nimo diha sa Dumaguete City. Anya niya po si Brother Ronilo Itang, mayong buntag Brother John og Badlib. Kuya Libby og kaigsuonang naminaw og nagasunod sa programa. Okay, mayong buntag diha Brother Nilo og hinaot pa ang Dios magapakiguban kanimo. Salamat diha Brother sa Nilo. Saudi Arabia. Okay, adto ta sa una ni galas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So atong gipasalamatan ang nag-send nining pangutana, ang pangutana higala. Hi ninyo diha sa radio. How important the Bible for you? Why you are always using and reading in answering question? Okay. Ang Biblia higala importante jud na, no? Bisan sa amo, siguro ang uban kayo, maradi ka importante, pero kung imo gining hinuktukan og gayo ug tun-an mo gayo, importante gyud ay ang Biblia sa atong kinabuhi. Kay usam din ang Bible, nganong importante man tungod kay kining Bible higala mao kini ang pulong sa Ginoo. Ang Bible naglangkob kana og duha ka dagkong dibisyon, ang daang tugon og ang bag-ong tugon manghigala. Munang duha ka dagkong dibisyon ang Biblia. So ang bagong tugon kapart na sa Bible o gandang tugon part na sa Bible pero gilangkob ni duha
daan og bagong tugon, muna ang kompleto nga Bible. O niya, kining Bible ato nang isgutan lang kay aron matagak background ng uban nga why Bible. Kining Bible higala kuan kini siya kanang duna ni daghang libro kay mga compilation sa 66 ka mga libro gikan sa daang tugon hangtod sa bagong tugon gihimong usa ka libro gi-compile mahigala parang dili magkabuwag-buwag aron sayon sa natong pangitaon. So gi-compile ni ang Bible kaniya dunay 66 ka libro, ang daan tugon 39 ka mga libro, samtang ang bagong tugon 27 ka mga libro mga higala. O niya kining tibuok Bible gisulat kini sa mga 40 ka mga magsusulat. Kining mga tawhana nga nagsulat sa Biblia, mga tao ni nga pinili sa Ginoo. Ang Dios may nagpili kanila, nga gani sila gigamit sa Ginoong instrumento aron masulat ang iyang mga pulong aron na atay basahon mga higala. Kining daan tugon, kuan siya. Ang daan tugon, ang mga kasaysayan din nagsukad ka na sa creation gikan sa paglalang sa kalibutan hangtod sa wa pa si Ginoong Hesukristo. Muna ang libro sa daan tugon nagsukad sa libro sa Henesis padung sa libro sa Malakias. Kanang Genesis nga libro mahigala, ang meaning ng Genesis, origin. Ni ang pulong origin, sinugdanan. Gitawag ni Genesis tungod kay giaso din ang sinugdanang hitabo pagkahimugso sa kalibutan. Gitagaan tag makasayuran sa libro sa Genesis. Kung kinsay nagbuhat sa tanang mga butang, walain ang Dios sa langit. So nagpasabot nga ang Biblia nagtug-an nato nga dunay creator o ang creator nga gitug-an mao ang gamhanan nga Dios nga tuwa sa langit, nagbuhat sa langit ug sa yuta sa dagat ug sa tinubdan sa tubig. So importante kay Bible kay unsaon nato pagkahibaw nga dunay Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dunay Dios nga nagbuhat nato. Dunay Dios nga tag-iya nining gininhawa nga atong gihingos. Muna kasaysayan sa Biblia. O niya, adin ni ang mga kasaysayan may tungod sa nahitabo sa atong unang mga generation. Gikan kang Adan, hangtod panahon ni Noe. Naagisay-say diha, ang hitabo kung paano gilunupan sa Ginoo ang kalibutan panahon ni Noe. So, nindot na nga story, o nag-imong i-continue higala na tusunahan. Imo na siyang magian sa dugay niyong pag-study nga ang Diyos iyang gisulat sa duha ka papan nga bato ang iyang napulo ka mga sugo. Nga ang purpose anang mga sugo parang atong tumanon muna'y mga balaod sa Ginoo nga sundon sa tao. Kanya makita sa nimo na gitug-anan po sa Biblia kung asa ang tinuod kay papahulay. Muna importante gid ang Biblia nga atong mabatunan ug atong matunan kay aron matagan tag eksakto nga kahibalo ug kasayuran kung unsa ang tinuod nga adlaw nga papahulay. Kay di ta magbasa, wala ta kahibaw. Sunod-sunod lang ta. Pero nagbasa kag Bible higala, kanang honestly nimong pagbasa o pagsabot, imong makaplaga diha ang tinuod nga adlaw ikapahulay. Kaya na diha ang angay buhaton gitug-an sa Biblia. Ang mga kasayuran kung unsay
angay natong pagabuhaton karon aron maandam tas pagbalik ni Kristo. Manang Diyos Biblia gitug-anan ta nga si Kristo mianhi dinhi sa kalibutan sa una. Ang purpose nganong mianhi si Ginoong Hesus ang bugtong anak sa Dios alang sa pagluwas nato nga mga tao nahulog sa sala. So importante mahibaw ta niya aron mahibaw ta kung unsa di ay ang hinungdan nganong mianhi si Ginoong Hesus kalibutan. Way laing tumong nga giani ni Ginoong Hesus para nato nga makasasala. Kay ang bayad sa sala kamatayon man, padung ng itas kalaglagan sa imperno. Pero kay gihigugma man ta sa Dios mahigala, gipadala samahan ang iyang bugtong anak nga nis kalibutan. Tungod kay gihigugma niya ang makatawhan sa kalibutan. Gani kong Biblia, ang bisan kinsang musalig kaniya, dili malaglag, may kinabuhi nga walay katapusan. Gipasaligan na higala, ang mutog musalig kang Kristo, dunay kalawasan sa pagbalik ng Hesus ng kalibutana. So muna ang mga importanteng kasaysayan, niya giaso dinhi ang pagkatao ni Kristo, hangtod siyang pagkinabuhi ng kalibutana, siyang pagministeryo, iyang mga gipanghimo sa una, mga milagro, or uban pang gipanghimo niya, o niya ang iyang pagbatasan matag adlang pahulay to simbahan. Manimba siya kada adlang Sabado. O niya ang iyang gihimo nga batasan nga kada adlang Sabado to simbahan. Iya daytong gibilin nga panig-ingnan aron mahimong sumbanan nato nga makatawhan nga nag-angkon isip mga anak sa Dios. Sa mga hinungdan sa Biblia, makita nimo ang mga informasyon. Ang kumpletong Biblia, igo na higala nga maghatag datog kumpletong kasayuran kung unsay atong buhaton aron ta maandam sa pagbalik ni Ginoong sa Kristo. Muna ang Biblia, importante yung kaayo nato nga matun-an, importante nato mabatnan, importante nato nga mabasa, manghigala tun-an, kay puno kinis kasayuran, unsay atong buhaton aron ta makatog langit. Kay nining kalibutan na temporaryo ra ang atong kinabuhi, ang atong pagpuyo. Apan kun magmatinumanon tas kabubuton sa Ginoo, ug kun mahibaw tag unsay atong buhaton aron ta maluwas unya magkinabuhi tas kaluwasan, doon na tayo paglaom sa pagbalik ni Hesus ang iyang makatawhan nga nagsunod sa mga pulong. Mauning matawhana ang gantihan unya sa Dios. Dalhon sa langit, hatagan og kinabuhi nga walay katapusan. So importante doy kani libro ha. Importante nga atong mabatunan. So alang sa atong matigpaminaw kung wa tay Bible, maginhinay tagpamalit og Bible. Kaya mga baligya nga Bible karon panahon na. Hinoon sa Seventh-day Adventist, kutob sa mabautismuhan na ay Biblia ang ihatag. Kompleto na nga Biblia ang ihatag para na mabasa ang mga membro. Sa Seventh-day Adventist, wa namo did-e ang mga membro sa pagbasa sa Biblia. Hinoon ginadasig namo nga kung mahimo kada adlaw, tun-an ang Biblia ang pulong sa Ginoo. Kaya ron masayran kung unsay kabubuton si Ginoo. Gidasig na muna hinungdan nga sa mga Seventh-day Adventist nga babautismuhan, nanay Biblia. Kada duha ka buok babautismo sa pamilya, tigag usa, pero usa ka Biblia, mahadawat niya. Muna nga agi Bible, nganong ipanghatag muna, kay importante kaayo, gibati siya makigalaan nga, importante yung kaayo, nga doon natay Biblia kay munay kalanon sa atong espirituhanong kinabuhi nga aron ta magbadasigon diha sa pag-alagad sa atong Ginoo. Mao bitaw hinungdan nga matod pa sa atong mabasa sa Roma 15:4 nag-ingon si San Pablo, kay bisan unsay gisulat kaniadto, gisulat kini
alang sa pagtuon kanato karon. Aron nga pinaagi sa pailob og paglipay niining mga kasulatan makabaton kita og paglaom. Si San Pablo nagpahayag siya nga bisan unsay gisulat nila kaniadto, ingon siya gisulat namo kini aron anaa kitay tun-an karon. Kay wa pa tuod ni suwata sa unang panahon higala, wa gitay matun-an. So what sa tay programa din eh, kaya unsa may programa to, aman tay matun-an. Kalan ta, baay lang, walay Bibliyahay. So, mo na hinungdan nga na ang Biblia hantod karon kay naa day tuyo purpose nga nang gisulat ni kaniadto, gipasulat ng pus Ginoo. Nganong gipasulat ni kaniadto para nga doon natay tun-an karon. Mo hinungdan nga nahibaw ta nga doon na day Diyos sa langit nga magbuhat sa tanang butang. Tungod kay gisulat ang Biblia kaniadto para nga atong tun-an karon. Nahibaw tag kinsay atong unang amahan, kinsay atong unang inahan tungod sa pulong sa Ginoo. Nahibaw ta nga ang kalibutan tanang butang gibuhat sa Ginoo unom ka adlaw ning pahulay siya sa adlawng ikapito, adlawng Sabado. Tungod kay gisuwat kini kaniadto aron atong tun-an karong panahon na. Muna dako kay benepisyo di ay ang Biblia para nato kay naghatag natog mga impormasyon, mga kasayuran manaalang sa among mga tigpaminaw. Kung naatay Biblia higala ato nang basahon. O watay Biblia maninguha ta nga makasecure tag Biblia. Barato ra mabilia kan mga 600 suro, gwapo na nga Bible. Anya kapalit ganita og cellphone nga gani cellphone nga tag 1,000 nga kan mahal ana o kabratuhon ani cellphone na brato kayo og mo kantidad og 1,000. Pero ang Bible mo kantidad og 600 ito mahala na mas Biblia. Mahal. Nagpasabot na nga mas importante ang mga butang ning kalibutan na kaysa pulong sa Dios. Mga atong ibutang sunahon na mas importante ang pulong sa Dios nga atong mabatunan. Tungod kay kini mao'y giya nato alang sa kaluwasan. Nga mo sa ni nagpahinumdum nato sa paglikay sa mga buhat nga dili maayo aron tadi mahitong pawak ngadto sa kadautan. Muna importante ang Biblia nga atong mabatunan muna dinhi sa atong programa ato nang ginabasa panahon sa atong program na mga pangutana. Ang Biblia mo atong gigamit, gibasa nato o gipasabot nato o niya gihatag nato ang tin-aw nga mga tubag sa mga pangutana nga gipadangat dinhi sa atong programa. Muna makikilaan kung nagani mga pangutana may tungod sa pulong sa Dios, labi na sa mga pagtulunan, no? Ipadana dinhi mga doktrina. Doktrina ba nga inyong namatikdan nga medyo maraglahi manis ila ang amo pagtulunan. Di apoy na paminawan ako, di lahi pod sa ila. So ipangutana na din sa ato nga programa para atong matagaan og pasabot. Kanya atong timbang-timbangon higala og unsa may kamatuoran sa Biblia. Ang ato Bible ra magini, Bible and the Bible alone mo na itong pagtuo. Ngitawag nagsula scriptura. Na sa Seventh-day Adventist nga side, gituhuan na mo nga ang Bible alone. Igo na kaini nga makahatag na tugiya alang sa kaluwasan. Mao ni sukdanan sa atong mga pagtuo, atong gituhuan. Sukdon dinhi ang mga pagtulunan nga atong gitudlo. Pagwa ning haong sa Biblia, delikado mahigala. Na kining Bible, baliko na mo ang mga tao nga nagsulat ani, mga tao nga minanduan sa Dios. Minanduan sa Holy Spirit, gigamit sila sa Ginoo nga instrumento aron masulat ang iyang mga pulong manghigala.
O niya, kining mga tao nga gipasulat sa Ginoo, mga tao ni nga ang uban mga dagko o profesyon, ang uban po mga ordinaryong mga tao, way pili ang Ginoo. So sama pa natin ni Moses. Si Moses umaabot ang datong prinsipe sa Egypt, pero gikuha siya sa Ginoo aron sa pagpangulo siya makatawhan sa unang panahon. Umaabot siya Prince of Egypt. Anya, des Biblia na sa mga hari, mga higala. Sama nila ni King David, nila ni King Solomon, mga kings na sila, nagsulat sila mga libro sa Biblia. Kaya, gipasulat siguro, kada yung Salmo, o niya Arikas, Proverbio, o niya Awit ni Solomon, Ecclesiastes, kang King Solomon man na nga mga writings, mga sulat higala, mga hari. O yun na po presidentes, mga presidente, mga prinsipe, si Daniel, o sana sa mga major prophets, kaya doon naman 12, adunay 4 major prophets sigara sa Biblia, na 12 minor prophets, ng sulat sa Dantugon, mga propita, kini mga tawhana, lain-lain silang mga profesyon. Ang uban tag-as og mga profesyon, o niya mga naas mga dagkong hutong sa katilingban, ang uban pod mga ordinaryo nga mga tao. Arikas bagong tugon, nangay mga tax collector, gipasuwat sa Ginoo, sama ni Mateo Live. Si Mateo Live higala, kanang pilimirong libro sa bagong tugon, usa na ka-tax collector, maniningil og buhis. O nang ari po ka kang Lucas pod, si Lucas doktor na, so di po basta-basta Lucas og profesyon, Dr. Lucas. Maura ni siya writers Biblia na dili Diyos, hintel siya higala. Kay ang mga magsusulat sa Biblia, mga Hudyo, mga Jewish people, sila si Mateo, si Marcos, o niya si Juan, o niya arika nila ni San Pablo, Hudyo sana siya, o niya uban pang mga writer sa bagong tugon. Kaya ang last nga librong gisuwat, ang libros pinadayag namong The Book of Revelation, nga nagsuwat mao si Apostle John. Si Apostle John nakasulat nig mga 5 ka libro. Ang unang libro kanang gitawag og sa Gospel kang John. O niya ikaduhang libro kanang unang Juan. Ikaduhang libro kanang ikaduhang Juan. Ikatulong Juan, ikapat nga libro. Ang ikalima kanang libros pinadayag nagitawag nag prophetical book, libro sa mga propesiya, ang kanang libro sa pinadayag. So mao ni ang mga libros Biblia ang gigamit sa Ginoo nga mga tao nga nagsulat ani, mga tao nga lain-lain ang ilang propesyon. Na gani mga mananagat, ordinaryo kayo, mga fishermen, sama ni Peter, John, o ni James, si Pedro, si Juan, o si Santiago, mga mananagat sila. Pero gigamit sa Dios nga instrumento aron kini matawhana mahimong usa siya magsusulat niya apostol pagid niya. Mao na nga nagsulat sila mga gisgutan sa Biblia nga guide para nato higala. O niya niadtong panahon sa mga apostol, ang gigamit nila ang daang tugon bisan pa si Kristo higala. Kay ang libro sa bagong tugon katapusang nagsulat ni Apostle John niadtong mga 96 ngadtos 97 AD mga higala. So mauning mga tao nga ang Dios nagagamit kanila nga sulaton ang iyang tulong para nga nangatay tun-an karon man ang atong gibasa ganiha
gisulat kini kaniadto aron atong tun-an karong panahon na mahigala. Mao hinungdan nga dinhi sa atong programa atong ginagamit ang Biblia sa pagtubag sa bisan unsang mga pangutana, atong sukdon sa Biblia kung nakapasar ba, okay ba. Sama karubuntaga ang pangutana ngano nga unsa ka importante ang Biblia alang ninyo. Ngano nga kanunay mamong nagbasa ana, ibasa niya kanunay niya, gigamit man ninyo kanunay sa pagtubag sa mga pangutana. Tungod kay importante gyud higala. Tinod na importante gyud ang Biblia para namo. Manang sa atong programa dinhi atong gipasalig nga based on the Bible. So sa inyo mga pangutana mo na hinungdan nga atong sukdon sa Biblia. Ug kun wa na sa Biblia, amo sing iprangka dire kanang mga pagtulunan na wa na sa Biblia mohaom. Wa na isugo si Ginoo. Mauni isugo si Ginoo. Ano ato ipasabot ini sa mga pananglitan na imangutana nganong Sabado mo na inyong ipapahulay na aba na sa Biblia o na sa Biblia. Mabasa sa Biblia daghang mga verses sa Biblia nga nagtugan nga ang Sabado mao ang adlaw pahulay. Bisan pagwa sa Biblia na ay mga Bible scholars nga nagpamatuod sila nga ang adlaw igpapahulay nga gisgutan sa Biblia nga ikapitong adlaw mao ang Saturday, mao ang Sabado kon Saturday nato karong panahon na. Og naidaghang verses sa Biblia nga nagtugan ang adlaw pahulay adlaw Sabado. Muna nga madiskubrihan nato na og asa ang tinuod pinaagi sa Biblia. Manang importante para namo ang Bible ug gigamit nato ang Bible sa pagpanudlo o sa pagtubag sa mga pangutana. Ano nga dunay daghang pangutana tinuod maabot ini kay taod-taod naman ni ang ato nga program sa radio. Dugay-dugay na ni kay kaning programa nga kini ang Maayong Balita. Year 2002 pa man ni kung wa mi nasayop. 2002 pa ni nahimugso. O niya ang Jesus is our hope nahimugso ni niadtong 2007 pagkahimugso. Dito President Bantay nagsukad ang Jesus our hope. O niya hantod na abot dias panugnawan. O niya hantod na abot sa diris Bugo, diri sa radyo natin sa Bugo. Anya naanhipos do ICM muna nagka-dindiin naka-broadcast pa media sa hag sa unang panahon muna nagka-dindiin ang ato nga programa taod-taod na unya namatikda ninyo nga sa atong programa ang matubag ato yung gibase on the Bible. Munang kini ato dining programa higala open to everybody ni. Open sa tanan nga mga religious organization nga mga utana munang daghang mga pangutana maabot dinhi ngano man nga nana man yung gitudlo ang amo mao man ni. So ato din gitugan og comparison sa Biblia asay bugat nga katarungan diya sa Biblia. Munang among ihatag ang amo nga mga baruganan diha sa balaan na kasulatan sa mapanitan ang adlaw Sabado ug Domingo o sa magina sa mahimo natong usas mga sample. Kay majority marong panahon na nga nag-angkon nga ang Biblia, Bible and the Bible alone lang ang patukuranan sa pagtuo. Pero ang ilang gibantayan adlaw Domingo. Ang pangutan na kay Bible and the Bible alone naman ang sukaranan sa ilang pagtuo o mga doktrina. Naabay gisukaran sa Biblia nga sugo sa Ginoo nga ang Dios nagsugo nga ang adlaw Domingo mo'y adang pahulay? Wala na nagsukad sa Biblia higala. Ang tinuod nga pagkasulti ang Domingo nga giisip nga sugo nagsukad na sa tradisyon lamang sa tao. Usa man tradisyon?
mga pagtulunan nga minugna o tinukod lang og tao mga higala. Kay ang pagtulunan nga tinukod si Ginoo kanang naa mabasa sa Biblia. So, imong makaplagan nga wa din sa Biblia ning amo. Unsa man sa Biblia? Ang adlaw Sabado ka 13 daghanang mga verses nga nagtug-an nga Sabado ang adlaw nga igpapahulay mga higala. Sa muna nga imo makita ni ang comparison dinhi sa ato nga programa. Manang importante kayo ang Biblia ug mo ni ato gipanudlo aron mahibawat ang tanan kung unsa gi tinuod nga gisulti diha sa Bible. Nung taod-taod ni ang atong programa unya layo-layo ni abutan tong programa unya sa pagkakaron makalukop na tas tibuok kalibutan tungod kay makasud naman ang pulong sino sa tibuok kalibutan tungod ni ining advanced teknolohiya na karong panahon na natay live through Facebook o niya international man tibuok kalibutan man so maabot na ta sa nakalanlaing mga nasod sa kalibutan plus pag yun sa atong mga viewers atong i-share sa atos mga friend ang atong programa magana magkatag muna nga sa ato nga programa ato na kanunay gipasabot kay nga atong hanay programa din ang mga pangutana gikan niyo mauray amon tubagon. Wa mi gihanay si Brother John nga topiko nga among gisabutan nga karong gabi Brother John mo ni atong topic nga atong hisgutan. Wa mi magsabot ana. Ang hinagana mi magkahibaw anay inigbasa na sa pangutana. Inigbasa sa pangutana mi kuno mo din pangutana nga tubagon karon. So kanang pangutana amo nang gisabutan nga tubagon tani bali og usa ka oras nga pagtubag ato ning sinsilihon para nga masabtan sa naminaw. Muna nga mo himuag topic na lang ang pangutana sama karong buntaga. Ang pangutanang miabot unsa ka importante ang Biblia para ninyo nganong mo man inyong siyag basa unya mo man inyong gamiton sa pagtubag sa pangutana. So atong gipasabot unsa ka importante ang Biblia. Gipasabot pa nato nga kining Biblia pulong sa Ginoo ug importante kay nga atong basahon gamiton sa pagtubag sa pangutana kay naghatag nato nig kasayuran kung unsay atong buhaton aron ta mga luwas mahigala sa pagbalik ni Ginoo Kristo. Kung nag-ingon pa gyud si Apostol Pablo siyang sulat sa ikaduhang Timoteo 3 versikulo 16. Nag-ingon siya sa atong mabasa dinhi sa Maayong Balita ang Biblia. Nag-ingon siya, ang tibuok nga kasulatan gisulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios. So gipasabot na ang intro sa versikulo 6 ang tibuok kasulatan sa ato pa tibuok Biblia. Kag ari ka magbasa sa The Living Bible, gingon man pagsulti the whole Bible. Tibuok naglangkob sa dan buong tugon. Ngayon sunahan, ang tibuok nga kasulatan gisulat kini uban sa lamdag gikan sa Dios. Sa ato pa linamdagan si Ginoo. Minanduan si Ginoo. Gigiyahan si Ginoo ang mga tao nga nagsulat sa tibuok Biblia. Sa ito pa din ordinaryong libro naging usunahan og may kapuslanan kini sa pagtudlo sa kamatuoran. Unsa ikatudlo sa tibuok Biblia? Kamatuoran higala. So, ang kamatuoran dili kay makaplagan lang sa bag-ong tugon. Kundili ang gi-introduce ni San Pablo ang kamatuoran makaplagan manghigala diha sa tibuok nga kasulatan. So Old and New Testament kay matod pa niya gisulat ni ang tibuok Biblia ug may kapuslanan kini sa pagtudlo sa kamatuoran. Nagani magbabusta din nato nga
iniglik ng daan tugon or iniglik na ang bagong tugon nga nawa na taana. O labaw pa na siyang Pablo. Si San Pablo nagsulti tibuok kasulatan. Mao ni mutudlo nato sa kamatuoran. Naadi ang kamatuoran sa tibok Biblia higala. Muna hinungdan sa atong pagtubag sa pangutana dinhi o pagtudlo mabasa tas bag-o, mabasa po ta sa daang tugon. Kay tibuok Biblia nimo makaplagi ang kompleto nga kamatuoran. Ano sunod? Unsa pay kapuslanan? Og may kapuslanan alang sa pagpamadlong. Oy, mao dinhi kapuslanan sa Biblia na importante kayo. Pulang man is Ginoo. Mubadlong lang ang Ginoo nato manang mabasa kay kas Biblia, makahibaw ka nga oy. Gibadlong man di kus Ginoo ni kung gibuhat. Nga ikatulo, may kapuslanan sa pagsaway. Sawayon sa Ginoo sa English pa for correction. Koreksyonan tas Ginoo nga naman kay hiwi man ta. Baliko man ta. Ari ka sa pinadiyag version sa pagpanulid may kapuslanan sa pagnganong pururon man ta. Kay baliko man ta, hiwi man ta higala. Munang kung mabasa gani ka sa Biblia, andam-andama lang imong nahuna nga dunay mga buhat nato nga supak dinis Biblia. O nang makabasa gani ka nga oy nasupak man ako gibot abi na ko naghusto. Ay lang pug kasuko sa Biblia. Ay nagkalain. Pasalamati Hinoon ang Dios sa langit. Salamat Ginoo nga nahibaw ko nga kining buhata dili ni sakto. Tabangi ko sa pag-usab sa kong kinabuhi nga mahimo nan taning tarong mahisubay Dios yung mong kabuton. May kapuslanan sa pagpanulid. Tulo na. Pilimero sa pagtudlo sa kamatuoran, ikaduha sa pagbadlong, ikatulo sa pagsaway, ang ikaapat, may kapuslanan kini sa pagtudlo kun unsaon sa pagkinabuhi nga matarong. O pagkanindutan na, kung basahon nimong tibuok Biblia higala, kaya ang tibuok Biblia may girekomendar Pablo. Sa last na itong gibasa, may kapuslanan sa pagtudlo kung unsaon pag kinabuhing matarong, asan yung kaplagis? Tibuok kasulatan, tibuok Biblia, di kay sa bagong tugon lang. Busa ang pagtudlo sa pagkamatarong mahigala, imong makaplagan sa tibuok ng kasulatan. O niya, sa atong basa sa versikulo 7, aron ang nag-alagad sa Dios, masangkap pag-ayo. Kanang word, masangkap, makumplito ba ang nag-alagad niya? Aron ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo og maandam sa tanan nga maayo nga mga buhat. Ang tuyo Dios Ginoo nganong gihatag ang tibuok Biblia aron masangkapan ang mga alagad si Ginoo sa tanan nga mga maayong buhat. Karon og bagong tugon lang, ang libro sa Galacia imong sigbalik basa, ang libro sa Episo imong ibalik basa niya diha ka konklusyon ditso. Nasangkapan ka sa tibuok pagkamatarong? Wala. Ang Biblia ng sulti, ang tibuok kasulatan, girekomend ni Pablo, mutudlo natos mutudlo natos kamaturan, mubadlong nato, musaway nato, mutudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Unya ang last, musangkap nato sa tanan nga mga maayo nga mga buhat. Muni purpose nganong naa ang tibuok nga kasulatan. Magpatudlo lang ta sa Biblia, pabadlong ta, magpasaway ta, o niya magpatudlo ta unsa pagkinabuhing matarong, o niya magpasangkap ta sa pulong. Sino man atong tun-an og ayo na di lang kay kutob sa pagtuon kundi ato sang kinabuhian manghigala ang atong gitun-an kay ang tuyo lagi nganong naa ang balaang kasulatan aron magiyahan tang tanan paingos kaluwasan aron mga andam tang tanan sa pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Na ang pulong ganis Ginoo gihatagan og komparison ni Salmista David. Iyang gitigag komparison sa Salmo 119 versikulo 105
nag-ingon si Salmista David. Ako ni ba sana? Daang tugo ni. Kaya atong nabasa ganiya, tibo kasulatan man mo sangkap sa kamaturan. Naghisgot man ta about sa Bible, atong tanawon daw sa sulat ni Haring David sa Salmo 119, versikulo 105. Nag-ingon din ni atong mabasa, paminawin ninyo higala. Kung naamoy Bible, tanawan yung sulay. Gayun ito mabasa, ang imong pulong o Diyos, maoy lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagianan. So nag-ingon si Salmista David nga ang pulong sa Diyos, para kay Salmista David, yung siya, maoy lamparahan sa akong mga tiil. Kanang suga ba? O kahayag sa akong mga alagianan. Gikumparar niya sama suga. Magabi mangandoy tang naay suga. Kay danger kayong maglakaw ta, magpadagan ta sa kinan, nga way suga ang atong sakyanan. Nakasuway ni ko higala, og padagan sa kong motor sa una, nga way suga. Imbis nga gikas bugo padung sa amo sa mabuli, mga tunga las oras akong dagan na do, kay musod pa magbukid, ning abot kong hapit maduha ka oras una ko nakaabot. Kay napawang man akong suga pag dagan akong kadiyot kika sa radio, napawang ang suga mahigala. O niya, wa to'y buwan, wa say hayag sa mabituon kay nagdagom ang kalangitan. Wa pa'y mga street lights sa una. Nabalakan ako nagunahuna, kay magpadagan ko nga ngit-ngit kayo basig na ay tao madasmagan ako. Mailag na ay magsunod nga sakinan nga hinay kay makaunata o niya maiwagan ta pirmi. Nya kay kusog maning managan ay mga suga. Nakahuna-huna ko og tangag sa akong cellphone nga keypad nga naay flashlight nga gamay kayo. O niya kay mamugtaw maning imong sag-ang og pinaak muto san laway dugay paak makadaga nagkagadiyot hunong na pod pahuway wala dugay nakaabot kaingon kong importante gid ang suga mao na ning kalibutan na atong gipuy-an nanginahanglan tag suga panahon sa gabi magsuga ta o niya panahon maglakaw tas kabukiran labi nagniog koy mangandoy tag suga kay basig makatamak tag bitin hinuos dalan or mahugtas sa kanal o sa kimba pero na kay suga makakita ka sa imong agianan makasubay kas dalan og sigurado nga safety makaabot ka sa imong puloy-anan. So samang pagkasulti kining kalibutan atong gipuy-an ngit-ngit ni mahigala tungod sa sala pero nangandoy biya tang maluwas gusto tang moadto og langit pero maka unsay buhaton nato aron siguradong makaadto tag langit. Kinahanglan tag suga mahigala. Og ang suga nga atong gamiton aron magbanwag sa mangit-ngit nga kalibutan, gingit-ngitan tungod sa sala aron sigurado ang atong pagpanaw paingon sa langit. Ang giingon ni Salmista David, ang pulong sa Dios mao'y suga nga mag-iwag sa akong mga alagianan. Gamiton nato ang pulong sa Dios, mao nay hinungdan kung magtuon ganita sa Biblia higala. Iwagan lang sa Ginoo ang atong una-una. Muna makaingon ta, maminaw gigas pungsyo, kayong kapastulan, no? Mao din na gisultis Ginoo. Mao din na ipapahulay, mao din na napulo kasugo, mao din na kanang giingos Ginoo diha. Giiwagan lang sa Ginoo higala ang atong una-una. Unya matagsabot nato sa pulong sa Ginoo, gipakita las Ginoo nato ang dalan nga atong subayan paingos langit, kay ang daan paingos langit mao ang pagkamatinumanon sa unsay gisugo sa Ginoo alang nimo o alang nako. Muna ang Biblia importante kaayo. Importante kaayo di lang para namo kundi natong tanan nga nangandoy tang maluwas. Gani nag-ingon sa Santiago 1:22 nagtambag si Santiago kay sa dos katapusan panahon moabot na ang paghukom sa Ginoo kung dili ta wa ta magsunod sa iyang mga pulong. Delikado mo kita higala kaduhara may atuan. Ang matinumanon gisaaran mas Ginoo nga
iyang luwason. Ang masinapakon, napoy sad ang Ginoo. Unsa may sad ang Ginoo, alas masinapakon, kalaglagan pod sa kalayos impierno. Og angay natong hinumduman nga ang Dios ba dili mamakak. Pag-ingos Ginoo, lunupan akong kalibutan ang di musulod sa arka, malumos. At tanawa, unsa nahitabo? Mga tayong wa mituo, sa wali, nagyagayaga, wa musulod sa arka. Diha na sila hingtuo nga miabot ng lunop. Pero awahin na sa bilang pagtuo, kay sirado na ang arka. O niya, sa human dabas lunop, sa naghalad si Noe, nakita ni Noe ang bangaw sa langit. Ginas Ginoo nga, mauni timaan sa kong saad, nga kining kalibutan na di na lunop, sa tubig akong isilot ani. Ang gisaad sa Ginoo aning kalibutan na og sa mga taon daotan, kalayo na si impierno. So higala, wa pa na mahitabo o maabot pa na. O ganyan itong hibaluan, ang Diyos di mamakak. Kay sa Roma 4:21, hingpit ang Diyos motuman sa iyang gisaad. Gisaad man niya ang masinutakon sa iyang kabuton, laglag sa impierno. Ang Diyos motuman niya na higala. Nagingon ba ang Biblia sa Mateo 24:51, ang mga tao o niyang daotan, maghilak silag mukagot ilang ngipon sa dihang pagasilutan, sino kay magbasol, magmahay na pastilan. Nakahibaw na mauntami. Unsay angan buhaton nga wa man gini mutuman. Awahin na ang tanang pagbasol. Manakarumbuntaga, mentras nahibaw tas pulong sa Ginoo, di ta magdugay. Munang tambag Santiago 92, ingon Santiago hinoon, tumana ninyo ang pulong og dili kay maminaw ra kamo nini nga sa ingon ginalimbungan kamo siyang kaugalingon. Ang tambag alang kanato higala gitambagan ta sa Biblia nga ang pulong daw atong napaminawan atong sundon. Di nato supakon. Kay ang tao di ay nga igo lang namati o niya dili motuman. Naingon ang Bible, gilimbungan lang nato ang atong kaugalingon. Kung ato ni limbungan tong kaugalingon, maabot ang aros mahukom, kalaglagan o niya ang aton dangatan higala. Munang gipasudan antas Ginoo, kung maunsa manggaling ta sa aros mahukom, kana tungod kay mo'y atong gipili karong panahon na. So mintras, gitagaan pataghigayon sa pagpili mahigala, atong sundon kung unsay nga Biblia. Munang alang nato din isang programa, importante kayo ang pulong sa Dios nga atong mahibawan aron mahibaw sa tag-unsay atong buhaton aron ta mga luwas sa pagbalik ni Ginoo si Kristo. Nahibaw tayo gala nga ang Ginoo hapit na siya mabalik. Ugma-ugmaon na yung pag-ani tungod kay paspas kayong tuman ang mga ilhanan nga gisulti diya sa Biblia. Niya hapit naman siya mabalik. Ang handom sa Ginoo nga kitang tanan maluwas siyang pag-anhi. Unya unsaon to pagkaluwas atong buhaton magtuon tas pulong sa Ginoo. Unya atong matunan atong tumanon aron singa na mga luwas ta sa pag-anhi Ginoo. Wala man tay time niya ang atong timsong mga kahigalaan. Atong yapong yon sa Brother John alang sa closing prayer. Okay mga higala, magampo kita. Dalang panan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Daghang salamat sa mga pulong sa kamatuoran nga paabot sa idulong ug sa nagapamin.